Mayong buntag mga kaigsunan, mayong udto sa tanan, mayong gabi alang sa tibuok nga kalibutan. Na inyong kapaglaom Jerry Laig magapakiguban kanyo diri sa atong pag-uting kay sa kamatuoran. Ato ning tubagon mga kaigsunan, dunay pangutana dinhi gipadala. Ang pangutana diri, ang gingarian sa Dios dili kalanon og ilimnon. Tinuod ba kini, Brother Jerry? Ang gingarian sa Dios dili kalanon o dili ilimnon. Tinuod na oy. Tinuod na ang gingarian sa langit dili kalanon dili ilimnon. Kay pagkamatarong biya dito. Pero di pasabot nga atong lapason ang sugo sa pagkaon, sugo sa Ginoo nga dili pakaon niya atong kanon. Tungod lang kay dili ang pagkaon walay kalabutan sa gingarian sa langit, no? Ilang basahon ang Roma 14:17. Ang gingarian sa Dios dili pagkaon. Nya gidasunan po nila sa ikaduhang teksto, maura gyapon nga kapitulo, Roma 14:20 nga bersikulo 20. Ayaw guba ang gihimo sa Dios tungod lang sa pagkaon. Tungod lang sa pagkaon. Gitawag na mga higala og fallacy, sayop nga pagsabot, no? O sayop nga pagsabot nga dili pagkaon ilimnon ang makaluwa sa tao. Matud pa nila, dili nato gubon ang gihimo sa Dios tungod lang sa pagkaon. Adunay mga pangutana kung unsa kalig-on na ang ilang baruganan. Ang unang pangutana, unsa man gyud ang isyu ana nga teksto? Sa mga nagkaon ba o sa wala magkaon? O sa mahugaw ba o sa maluyahon ba o sa lig-on ba? O sa mga limpyo ba o mahugaw? Sa mga tao ba o sa pagkaon? Mao na ipangutana diya. Ang gipasabot anang teksto ba? Ikaduha, kung pagkaon ang gisgutan, unta nakasulat nga may kalabutan ba ang mahugaw nga mananap nga kalbutang mananap nga gikan sa Dios? Ikatulo, unsa man ang gipasabot o unsang buhat ang gipasabot sa pulong nga ayaw guba ang gibuhat sa Dios? Ikaapat, basta bruma o pagkaon nga gitugot, wala gyoy labot sa kaluwasan o sa gingharian. O mukaon o dili ka mukaon o kira gihapon kay pagkaon mana. Bot pasabot kapag laom nga basta pagkaon walay problema. Kay walay kalabutan na, kay wa man kay malapas. Kung di ka mukaon, di ka mo labis pagkamaayo, ug mukaon sad ka, di pud mo labis pagkamatarong. Pagkadautan. Bot pasabot, bot sabdo na to higala, nga ang pagkaon, walay kalabutan o ilimnon dito sa gingharian sa langit. O, tinuod na siya. Walay kalabutan na, kay pagkaon man. Pero kanang mga gidili sa Dios imong gikaon, apektahan jud ka kay dili man sa imong pagkaon kun dili sa imong paglapas. Pinadayag 21:27 walay pasudlon didto nga mahugaw o malapason, bakakon, wala didto. Ang pasudlon didto hingpit og puno sa pagkamatarong, puno sa pagkamaayo. Di ba? Yan na mga kigsunan. Importante na nga pahayag may tungod na anang Roma 14:17 o Roma 14:20. Wala na to guba kay wa ta maglapas. Ang pagguba dai mga kaigsunan kanang imong gisupak siya. Mo nang pagguba. Tinuod man na ang bruma wa man ay kalabutan kung panitan karning baka di ka mukaon. O way problema na. Kay ngano man wa may kalabutan ang pagkaon. Kaya ang pagkaon sa Gregong pinulungan is bruma.
ug kanang pagkaon nga limpyo nga nasagol sa dili pagkaon gitawag nga nagkoinon. Pero kanang mahugaw akatarton na ang pangutana. Man mo makaplaga ng akatarton sa Roma 14, bruma man. But pasabot ang bruma makaigsunan mo'y dili unsa man walay kalabutan sa gingharian kay bruma man siya, pwede ka mukaon, pwede dili. Kung mukaon ka, okay. Kung di mukaon, okay ra gyapon kay wa man siya kalabutan. Pero kanang imong gilapas, mga dulumtanan imong gikaon na mabasa na nga silutan yun tamang kaigsunan. Salamat kayo, natubag ang imong pangutana. Thank you very much.